Asa man og sa unsang paagi nga ang pagka-Dios nun maipakita ingon sa gipakita ni Enoch. Atong hinumduman, si Enoch naglakaw uban sa Dios. Iyang gipasidunggan ang Dios sa matag kalihukan sa kinabuhi. Siya naghigugma sa Dios ug nagsunod sa iyang mga sugo. Ug pinaagi niini, siya nahimong usa ka Diosnon nga tawo ug ang iyang dalan mipahimuot sa Ginoo. Sa paagi nga gipakita ni Enoch, ang pagka-Diosnon gipakita pinaagi sa atong pag-alagad sa Dios sa matag aspeto, no, sa atong kinabuhi. Kini naglambigit sa atong paghigugma sa Dios o pagtuman sa iyang mga sugo. Ang pagka-Dios nun nagtukod og usa ka matinud-anon nga relasyon sa Dios, diin ang atong mga dalan og mga buhat mipamhimuot sa Ginoo. Pagka-Dios nun, no, mao ni ang matahom nga resulta sa pagpailob. Diin kita nagpakita og pagtagad sa Dios sa matag adlaw nga kinabuhi. Kini naglambigit sa atong kinaiya og mga buhat nga nagpasibaw sa mga bunga sa espiritu sama sa gugma, no, kalipay, pakigdait, pagkamapailubon, pagkamahinuklogon, pagkaayo, pagkamatinumanon og pagkaaghok og pagpugong sa kaugalingon.